Shout out sa mga taong mga plastic, mga taong mapahitason o mga taong mga hilabtanon. Dili matinud-anon sa ilahang isig katao, especially sa mga igsuon, mga pamilya nga nahimutang na sila sa paminaw nilang nahimutang na sila silang sitwasyon o ilahan ng ginatiris ang mga tao, ang mga igsuon nilang baba sa ilahang kahimtang. Shout out sa mga taong ingon anag batasan. Ako lang igawa sa kung kaugalingon kay nakabalo ko nga dili ko ingon anak ng pagkatao. Bitaw no, usahay makapunta na jud ko sa kung kaugalingon. Kung nganong naa ba jud ingon aning klaseng tao. Oo, night time nga makapasakit ang tao, pero kabaluta maghinulusol o kabaluta magbag-o. Og sa mga tao nga dili kinahanglan, dili nila sa paminaw nila dili na sila kinahanglang magbag-o tungod kay sa paminaw nila perpekto sila. Perfect na sila tungod kay nakatungtong sila sa isa ka sitwasyon nga mura sila kanang ginatingala bitaw sa tao, ginatingala sa mga igsuon. Sa mga igsuon nga alang-alang nga pagkasinso para sa inyo hani. Ayaw mo pagpalabi og ingunana sa inyong pagkatao. Kay kaning tanan sa kalibutan, dili nimo na madala. Bisan pa kag unsa ka kadato diri sa kalibutan, di jud na nimo madala. Mamatay kang musulod sa isa ka kabaong nga ikaw lang ang masulod. Mamatay ka, matulog ka sa usa ka bilik, sa usa ka kwarto, sa usa ka lungag nga lawas lang nimo ang masulod. Para unsa pa nga isulod ang imuhang mga kabtangan nga dili mo na nimo magamit, di ba? Maong ako bisan asa-asa ko madto. Asa-asa ko makatrabaho sa lain-laing lugar. Wag yun na ako gisulod sa kong ulo ang mahitason sa usag-usa. Kapila ko nagsigi guna-una sa kong kaugalingon kung nganong na ay ingunana mapahigalaman mga amiga o amigo, mga igsuon number 1 mao junay sakit nila kana bitang makita nila nga murag taas na silang kaugalingon human ang isa ka igsuon nga naa bitay pangalan na napitay problema nga murag walay kahumanan ilang ginatiris mutabang sila isa duha tulo sa ikatulo na naa na jud na yaw-yaw kadaghan-daghan nga di na masulod sa kaldero o sa inyong sako. Naay mga tao nga sobra mga istorya nga paminaw nila murag si kinsan na silang tag-iya sa isla, murag si kinsan na silang tag-iya sa kalibutan ba. Hinumdumin ninyo kung usa mo nga ingon ana ang ugali ninyong inyong batasan dili gid na magsilbi. Moabot ang panahon nga magkonsensyan mo. Moabot ang panahon nga mahuna-hunaan ninyo nga kamoy mali. Anya ang taong inyong ginatiris wala na sa kalibutan. Habang kaya nato nga mutabang sa tong igsuon, kung kinahanglan niya nga tabang, dili nato na pwedeng bid-an. Labong na kung ang tabang nga imong ihatag nga nakatabang sa ilahang kalanon matag adlaw. Dili na ninyo dapat nga himuon nga murag inyo lang iwani ang inyong pagkaigsuon tungod kay nangayo siya tabang sa inyo ha, di ba? Dili na kinahanglan nga moingon mo sa inyong kaugalingon nga kapila man ta kagitabangan. Kabila man ta kagitabangan. Sige ra man kag ingon ana, sige ra man kag ingon ani daghan kay kag problema. Walay tawo nga gusto maulawan tungod sa problema. Walay tao nga gusto moingon nga o sige salon lang na kong kaulaw, kaunon na kong kaulaw tungod kay ingon ani ko. Wala siya choice sa iyang kaugalingon. Kundi ang mudagan sa imuha tungod kay ikay naa. Di ba? Wala tay mahimo ingon ana kung ingon ana niya ang problema. Hinuon kita ibutang nato sa tong kaugalingon nga kita isa nga murag na uswag nga to ang pamuyo. Iato siyang tabangan. Pasalamat ta sa tong kaugalingon nga wala ta gitagaan sa Ginoo giingon ana kada kong problema parehas niya. Tungod kay higalan nato siya, igsoon o igunsa ba nato siya. Kung nagkinahanglan man og maayong og nangayo pagtabang nga minaayo sa imuha, ayon na lang putaw ninyo didi. Di ba? Ako nag-away mi sa akong mga igsoon.
Nag-away mi sa akong mga igsoon nga sobra-sobra gyud ang among nag-away. Nakabalo ko kung unsay akong mali, tanggap na ako na. Naapo ko'y igsoon nga hangtod karon sobra kadautan. Wa ko kabalo kung nagbago na ba siya o dili. Hinumduman nato permi. Dili ta magpermanente diri sa kalibutan. Dili ta mahimong atong edad mahimong 300 years old or bisan gani maabot ang 80 70 anyos maglisod na ta, nagkuog na ta sa katigulangon. Pila lang ka years nga ato ang ginastay diri sa kalibutan. Man mangayo ka ng tabang ang atong isig katawo, ilabi na ang atong igsuon. Mutabang manggalit ta pero daghang mga ingon ana. Moabot ang panahon nga mo surrender ang tao. Nangayo sa imong tabang. Parehas na ako na feel na ko na. Tungod kay ingon ana man ang sitwasyon nga sige na nagpangayong tabang sa kuha, na sige na nagpangayon niya napugoy kaugaling ng problema. Ako siyang nayaw-yawan. Ayaw-yawan ako akong pagumangkon. Ako siyang giningnan nga ingon ana man. Pero wala na ko siya ginadib-an. Naabot ang time nga dili na niya kaya. Nagkasakit siya ug nawala na. Bisan ibutang lang nato nga dili niya tinuyuan. Kay tungod kay nagkasakit siya, pero nagkonsensya ra gyapon ko. Kay nauna-unaan na kung unsa kaha kung ako siyang tabangan gyud giful gyud akong tabang sa iyaha mabuhi siguro siya. Pero sa iyang naulaw si siyang kagalingon mo tungod siya na ngayong tabang na nakong balik tungod kay siguro nauna-unaan niya mali pud niya nga mupuyo siya balik sa ihang banang irresponsable. Maulaw na siguro siya mga yung tabang. No, tang ginaluom lang niya ang